Suri kung ika 5 di mo na birthday, wala si mama. Naningkamot man ko para ninyo sa imong manghud. Ha? Mapasaylo nimo si mama nga, permi ko wala sa imong birthday. Love you anak. Unta, nalipay ka sa gamay na kung sorpresa nimo na. From mama. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Digos Flower Shop, delivering happiness. Dong, ikaw si Saijan? Biguli? Nag-order ka og kuan sapatos sa online? Ha? Ano? Dala na ba na mo diri karon oh. Deliver na namo para sa imo. Yung mama Sa imo man nakapangalan. Ikaw guro nag-order ani naka cellphone wala. Ha? Sa imo man ning pangalan lagi. Ha? Alam ka, kamay ka na. Dong, dili ba ka nang bayad ani? Unsa may kasulti ko naman? Unsa man? Ha? Wala ka nag-order? Ano mo hilak man ka? Ay, ilang ma. Hoy. Wala ka nag-order ani? Naudin ko, wala. Kasi nakalimot lang ka. Ay, hilak na. Seriously ko ano? Basi nakalimot lang ka, nakag-order. Pwede man mo i-check dito ikaw. Tanaw nimo dito. Sa imo man gud ka pangalan. So, wabida kay kamayo dan lang. Birthday na niya, ma'am. Natunon jud pag-deliver na mo. Sapatos pa ni, ma'am. Ato tanawon dito ko ta. Ato tanawon dito. Kay kabayad, ako na lang pud i-cancel. Nya picturean lang ti ka. Unsa man? Bayaran nimo? Tara, ato tanawon dito ta. Kay picturean na lang ka namo, i-cancel na lang ni. Itong lahat para sa kinabukasan ko, upang marating ang makulay na mundo. Saan ka man kaya? Surprise! Maligayang bati sa iyong halaman. Happy birthday, happy birthday. Naman ako kanta. Hey, good. Birthday kuya. So kuya, mayong hapon ug may hapon sa tanan. So before day mi magsugod, magpaila-ila sa mi. Kami ang Digos Flower Shop ug naa mi diri karon para ihatod ni sorpresa para sa imong ika 30th nga birthday. So kuya, kisa man imo ang hinala kuya nga nag-surprise sa imuha? Kisa man imong duda? Imong mama? Sige. So before na imo mahibalaan o kinsay nag-surprise sa imo karon, kantahan sa kanamo pag-usap og happy birthday ha. Happy birthday to you. Kanta, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mahulog ka. Happy birthday kuya. Birthday kuya. Pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila iniguman og wish nimo ha. Yay! Happy birthday! Nai-message si mama para sa imuha. Ako ang basahon ha. So mao ni ang ingon. Happy 30th birthday kuya si Suri kung ika 5 di mo na birthday, wala si mama. Kay naningkamot man ko para ninyo sa imong manghud. Unta, mapasaylo nimo si mama nga permi ko wala sa imong birthday. Mahal kayo mo ni mama kuya ug salamat sa imong pagkabuutan nga anak. Ug salamat pud sa pag-atiman sa imong manghud. Uspon ako. Sorry kung wala ko permi sa inyong birthday. Basta mahal ka mo sa imong igsuon. Mama, I love you anak.
unta nalipay ka sa gamay na kung sorpresa nimo na. From mama. So mao to ang message sa imong mama. Birthday wish para sa imong anak. Mga panghinaot pa nimo. Sir, unta sir, padayon sir sa kapugutan sir niya. Kuan sir. Apa sir nakaparo na ako anak. Unsa pa jud? Kato lang? Wala ko. Wala po ko magtuo sir, may surprise po ko masawa. Ay sir. Ya. Yes. Kato lang sir, imong message. Si Lola. Kaya ako nakuon sir. Lola. Ayun sa Ginoo, tagaan sa iksa sa Ginoo. Malayo na yung kabutan. Isang tuwa wala yung inahan. Pagka mama gid siya sa yan, mala. Siya nakatimang siyang manghod, yung papa niya trabaho. Siya timang salamat sa. Kato lang, ma'am. Padayon sa eskwela aron magabot ang pangandoy sa kinabuhi. Ang ikabili nga gamay na kayo. Ang grado na kayo. Okay, kato lang sir. Okay, salamat. Ikaw, sa imong masulti sa imong mama nga ihadjud kang gi-surprise karon sa imong birthday bisag tuod nga naa siya sa abroad. Sa imong masulti sa iya ha. Thank you very much, mother. Ano si John? Diba? Ikaw ka lang. Ay, wala. Dili makaya og sulti. Wala ginita mo ito sir. Lagi na kuratan yun sir. Nakulbaan pa na. Wala ginita mo ito sir nga pa-surprise. Nakabalo ka dito. Sige. Eh, murag di man jud makaya no sa magawas ang storya no. Sige, mag-picture sa ta kuya ha. Mag-picture na. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang tapika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Digos Flower Shop lang doola serbisyong sulon ang Digos Flower Shop lang doola